Hi, good morning. Good morning once again. Kay human naman mi namahaw. Mao na pod mi among sweets. Yay, kalami. Kalami og inom dayon sa unsa ni senyora? Coffee Arabica. Coffee Arabica. Wow, kalami. Miaoy. Sama na siya ito kita guys ha. Manaman minamahaw god. Before daw kuno ka mukaon og durian nga dili ka maunsa. Dili ka malanag. Tungod kay hay kuan man siya. Ano magtubig yan? Butangan nimo siya og tubig ang yaang ugala. And then, Tapos unsay buhaton? imnon din na ninyo. Imnon? Yeah. Imnon gid siya ba? Ano siya, Say purpose ana. Anong Dili ka malana, dili ka ma-stroke. lagi ba? Usually, ang uban ka sa gara, malana, ma-stroke. Oh, kay mataas ang ilang blood Less- pressure. First thing mo, and then, kuaning ka, kaon din ka. Like, ani. So, pwede na nagkamukaon, para ani, So, magkaon na din mi. Kaya nakainom naman mi atong tubig. Diba? Ano saan yung variety imong pan mo? Nalamit makaka. Buyat man yun. Kaya, naman to iban kay kuan. Nato iban kay, ay. Ano siya, durian kaliwat sa Davao. Hindi ka ba yung dabaw? Mana siya, pwede na nagkamukaon. Isa lang. Grabe ko rin kayo durian o nutrients mo niya. Makalaot. Naka-stock na siya. Malabian ka ani. Ang imo ang duguan niya mataas. Power kayo. Grabe kalami. Grabe kalami. Sulit kayo siya. Baka na niya. Basta gusto ko niya. Itong kilabong. Maba? Pinakatamis yung tanan. Mao? Okay, tagduran sama yung tamis. Mao? Itong kilabong na to. Grabe ba? Tamis yun. Tamis kayo siya.